Hi guys, isna kita. Dakdi di bilang huy nganhin tinuon na masag. So ang iba hini nga masag akong ginhapukan yung butangan ko hin karubasa nga ni sayote tapos malunggay. Amo tamong susuran niyan nga gabal. So yan na, mag-iisna ako mag-alas 4 na. Nga sa man. Nga ko man ko na raw gumati mga kantahon. So di guys, mga akong kita. Isna kita bilang huy nganin masag. Nimpalit ko ini kanina kanang 50. Kanang 50 ang masag. Kawan hiya ka bugos. Napulo ka bugos. So bali ini nga enduha akong ginkuha. Padis ko dito tak bilang huy. Tapos ang iba ato akong ginhatukan. Para sura niya nga gabi. Kamatig aman. Oh. Tiyara. O diba ka matambok? Amoy nitak maupay. Uy, naghunaw ako ha. Lami. Natukagan panak bilang huy. Nagaangay laudog. Adi pa may dapat di sulod ah. Amoy niya tak pinakamarasat nga ani din hit iya balayan. Amoy niya nga nandidik kita sa mga mayilo-yilo. Amoy ni. Amoy tak marasa. Dila kita tindahan pag isna kayo. Ato nga ni ka kusina. Tas may napalit. Nagdidinaro dalagan ako. Di pa nga ni kumankaon. Gutom na ako. Tak-tak na tak kinaon. Hindi ka magtambok tak masag ngarang gudti. Gudti lang ya gudti. Pero magtambok. Babayi adi babayi. Ada ko abri lalaki. Bagan magaan man na din yung babayi siguro. Ay, daw kung matambok. Abrihan ko. Kinasar ng hirat babayi ko nung magasa. Charing. Parot babayi. Sexy. Ay. Oo nga, ni magasa. Parig mo niya sulod. Agoy. Hindi marasa. Sabawan lahiya. Marasat sabaw. Adi nalat aton. Okay lang ito bisan magasa marasa na iya. Amo nit maupay nga snack organic. Diri chicharia. Pero ayaw kaniyan kaw magkukaon ni bilang mo ibabanatan ko liwat chicharia. Pangkuan pang toppings. Kumupit unod. Malimpyo ta kamot nagunaw ako. Marasa tak bilang mo yung may tukag. Amo ni tak ayon. Yummy. Ang dinalap ito, may tambok-tambok pa nga. May yulo-yulo pati tambok, oh. Diba? Hindi rin na ini snack. Kaon na ini kaon. Adin yan kagat babanatan ko. Kamao petak bilang huy kamatignos.
Duduhan na lang ni kabugos. Inaro ko pagod lain eh. Yum! Ito na, nagtuok na. Waray may napalit, di rin na isturbo ta pagkaon. So, ubos na usa. Adi na matatong yung usa. Magasa, laya magasa. Babayi. Sexy. Pari unod. Kurtulan. Yeah. Pero marasa ti unod. Pati sabaw. Maasim-asim. Na ano man mag-inuyahaw kay ito mo. Yung mawa mo ka dahil luno ada ini. Mawa mo ka. Tanggulong tala di kayo matigda. Bayan kita may bukog. Sinit maupay nga pang snack. Tipalit akad to yung saging. Pero anong tag-iyan saging maray dida. Maupay may bilang may pakakusina. Doon makabugo sa sinalaging tuon. Ito na. Papansangit-sangit na. Lo, snack ko. Bilang hoy. Gutom kayo ni. Ang imo. Na, kuan muna na kwarta iday. Ang giwalit mamakinhinga tatabok. Adi gala ito tag cellphone. Wari pa mamabutang kabataan. Amnya na lang manak pag-snack. Idudulong ko na lang ata iyo. Kaya nataka sa tabo kay nadak ka prito dito. O tipalit ka? Oo. O sige, makad to na lang ako. Oo, ma. Malapit ko. Oo. Kuan ini. Ako ba unog sidlanan sa kitaramo. Aw, pinalabak kanina aga kaya singa butakan adlaw. Ka, dinhi kuan nga suputin. Aw ito sa akong kanan bagas. Abao nasisi ato. Kaya may napalit nga ni tagdamo sinusulod papasulod sa ako. Kay tunala ka sabo. Mga tako damo adto paghuhuram ni Diego sa pagtitinokraso nuray na yung uli. Asya matanhani anak ko, damo madto. At man naubo. Niyap kanak ni lolo nag-snack. Nah, sige. Kaon lang kita. Bus na nakdo nga masag guys. Thank you for watching. Kaon lang kita. Adi na matkagat atong babanatan. Hala kung nakikita ka pa nga daya nasang kayo. Handa kayo pag-comment nangan araw na lahak.